May buntag sa tanan, Jika welcome no na kami dinhi karon na uh, actually nag live broadcast ah uh, first time no if na long time sa dinhi sa Inganay ka morning uh, Lord willing mga February somewhere in February no maybe second week third week uh, Lord willing na maka resume ta sa atong also actual gathering so magpray ta ana, mga kaisuna na mahitabo na siya soon update din no atong last Sunday sa last Jess Bangod sa atong social distancing na na distance is puno-puno uh, na. So nindot pod na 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 poy nag-inquire na ano ba tay i-resume ang first service. So muna, nag-update mi karon pod na Lord willing in a few weeks mahitabo na na siya sa iyahang ano. So welcome this Sunday and kung na, nag-join mo for the first time sa ato an dinhi, uh, nag nagjourney ta karon sa libro sa Mateo, no? And uh, nanataka ron sa Mateo 26. So, before sa tanan, akong basahon ang ato ang ang pulong sa Dios para sa ato karong buntaga and atong magampo kita para sa ayhang tabang. So, ingon diri no sa Mateo 26, versikulo 1 taman 5, human sa pagpanudlo ni Jesus ni Adto, miingon siya sa iyang mga tinunan. Nahibaluan ninyo ang ngaduha na lang kaadlaw ug muabot na ang pista sa paglabay sa anghel. Ug ako nga anak sa tao, itugyan na ngadto sa mga tao aron ilansang sa krus. Ni Addo, Higayuna, usab nagitigom ang kanagkuan sa mga pari o ang mga pangulo sa mga hudiyo. Dito sa palasyo ni Kaifas, ang pangulong pari. Gisgutan nila kung unsaon nila pagdakop si Jesus nga dili mahibaluan sa mga tao. O ingon man ang pagpatay kaniya. Miingon sila, dili lang nato kini sa panahon sa pista kay basig magkagubot ang mga tao ang ampo kita Lord salamat Lord sa imong pulong salamat sa imong tabang even Lord sa sa among pag -journey. gikan sa Mateo 5 karon na, na kami sa Mateo 26 o karon Lord as we are uh, opening a new chapter sa libro sa Mateo. Uh, tabangi kami Lord sa sa karon nakita na namo ang ang imuhang The Passion of the Christ. Uh, padulong ka na Lord uh, ang story Lord na napadulong ka na sa cross sa pag uh, imuhang nalansang ka sa cross. ug dito sa cross namatay ka. ug nalubong O nya sa tulo Lord na banhaw. Kanina story Lord so crucial sa imuhang simbahan, so crucial Lord to the gospel. Tabangi kami na among makita ang imuhang kamatuoran dili inbinto inbinto sa mga tao kung dili ang gumigikan gyud sa imuha imuhang pulong and i pray lord na kung unsa man ang among giatubang sa niaging semana pinaagi karon sa imuhang pulong maministeryohan mo kami tanan amo kaning gi, ampo sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Now, kung nakadumdum mo sa una, naatay dos piso na coin. No, uh, bata pa ko, mo ni ako mundumduman kay namo ko alkansiya, maka dawat ko ani iyang shape dili lingin, kun dili ingani. Mundum mo no na ang iyang shape ani wala na ni karon, gi out na ang kading dos pesos. Pero ang usa ka nakanindot ba sa usa coin is that naa siyay duha ka sides no uh, ang atubangan niya is ang katong murag coconut tree o ang yahang naa sa likod is ang ang uh, picture ni Andres Bonifacio now ang ang kaning dos piso coin lugar na ehemplo natong ihatag is that ang ang imo lang yung makita at a time is kaning usanya ka dagway di ba kung imo na pong balihon ang ang dos makita na po nimo ang dagway ni Andres kung imo na pong balik karon ang ang dos ang uh, imo na pong makita karon is ang coconut tree pero nagstorya lang ta sa same na dos piso na coin so ang ang problema is kung ang atong nabawan ang atong sabtan o ang atong uh, na ba na kabalan na ang dos piso na coin is mora yun gini ay itsura. Kanina yung naayang kaning coconut tree. Mora giniyang yun ang dos. So kung may inkwentro na na ing -ani ang yang ano, mura, basit makaingon ta ba na, ala, dili mo na dos ba eh. Kay di man coconut tree ang yang dagway. Diba? Ang dos piso coin yun is Katog yung coconut tree. So kung ang atong pagsabot sa kaning uh, coin na ehemplo is kung kanira yun ang atong giingon na murag yun ang dos. Dili na to, na makaila na dos na gapon din eh. Parihara siya na coin. Oh, ato pong balik na Na kung atong nasabtan o nabalhan, na murag yun ang dos. So, pag makakita ta na ang ingani ang itsura sa dos piso, nabaliktad lugar, makaingon ta na, dili ni mao ang dos. Kaya akong nabawalaan sa dos is katog yung dagway ni Andres Bonifacio. Sama ra karon sa atong hisgotan karon kamuntaga. na ang atong akong itayton lugar ani is ang duha ka kamatuoran duha ka kamatuoran sa Dios niya na dili sila magbangga or dili sila ga uh, kontra but we are talking still no of the ours one same god pareho ra so the harmony of two truths ang akong itaytol ani unsa man ako akong pasabtan lugar akong pasabot sa duha ka kamatuoran na akong suryahon karon unang una ang pagka kataas-taasan sa atong buwing Diyos. Uh, muna siya ang nag nag kon mino no nag nag naningkamot mi unsa dai bisaya sa sovereignty of god be og sa among amigong google ingon daw siya uh, soberano daw may na lang na natay Lisa Soberano o ang igagaw ni Lisa Soberano dinis gikap si Lani Soberano kay mo Lani Soberano na sa diri sa ngatubangan tubangan kon daw siya igagaw daw siya ni Lisa <laughs> no pero ang bisaya dai sa sovereignty is soberano pero basin mas maklaro pag yun, kung, kung sa Tagalog na lang tamo adto ang God is sovereign daw is ang kataas-taasan sa Dios or kung atong i literal sa Bisaya walay makalabaw labaw sa tanan no uh, og connected na karon sa iyang nabawlan niya kakabalo sa tanan and so usap pa sa another way siguro pag sa kung pagsabot nato sa atong uh, Filipino language is dakilang kapangyarihan. So ang ang kamatuoran number one na atong hisgutan karon is ang dakilang kapangyarihan sa Dios sa tanan butang. Apil ang ato ang kinabuhi. Ug ang ikaduha na kamatuoran na ta parihara ni. Eh. Maski ang tao moingon ingon bangga ani bay dili na siya pwede mo, ano mo fit. Pero I tell you, usara ni siya. Same piso or same dos coin ra niya ni no just gapon nato ni siya god holds people accountable for their own action so ang kaduhang kamatuoran na mahisgutan din sa sa ato ang passage is una ang kataas-taasan ni sa Dios sa tanan butang o ang accountability sa tao sa iyang binuhatan dinhi sa iyang kinabuhi Now, we also know, of course, na si atong Diyos, dili lang na siya doha ka kamatuoran. This is, this is too, no? Doha lang ni sa ka-truths about God. That, so, limited kini akong illustration na dos peso coin, kaya doha raman na side. So, think more like a diamond. No? Na atong Diyos is like, daghan kay na siya o characteristic at attribute. ba, diba? Tungod kay dako kay atong Diyos. So, pag mo-describe ang atong Diyos, na siya ay God is love. Makita na to na sayang iyang, usan na sa side, yun, na tibuok na siya. You're describing who God is and you're saying God is love. When you now say God is holy, that is also true na muna atong Diyos. Uh, holy ang atong Diyos. Wala siya sala. That's why God is love. God is holy. That's true. Usa na po, no, is God, God is all-knowing. Ang iyong pagka kaalamun. His, His omniscience. That is God. Our God is also faithful. No? God is faithful. God is just. God is gracious and God is good. All of that, makita nato na, na gina-describe sa Bible kung kinsa atong Diyos in so many ways. Kay ingana siya kanindot, ingana siya ka kadako, og siya ka gamhanan na Dios we're or just talking of this one true God usara our God is one and he is di ba God the Father God the Son and God the Holy Spirit three persons we believe in the Trinity and, so and yet, and God said he is one and so nakita nato no na ang ang problema is if muingon ta karon yes god is love and ato karon ni siyang murag padakoon padakoon to the point na tabunan na to ang yang uban aspekto kung kinsa siya meaning akong padakoon lugar ni si god is love god is love jud oi di ba na tabunan nako karon ang yahang pagka god is holy di ba so god is love dako kay ni siya Og ang God is holy, uh, gamay lang niya ni kay na may part aning holiness ni God na di ko ganahan, pero ganahan kay ko sa God is love. So, muni akong ipokus yun na na-attribute na sa Diyos. Masayop ka na kay Sunan. Kay dili, man, nimo siya pwede butan ang atong Diyos na kataas-taasan kung dapat kung kinsa siya. Siya man ang magbuot sa yahang pag-reveal kung kinsa siya. Now, nakita po nato ang usan ng ka-error ani is mingon ta karon gusto ko lang na God is love ayaw ko dili ko aning ganahan na God is just dili ko ganahan na mingon ang pulong sa Dios ang Biblia na katong makasasala mapadulong sa si impierno yang hukman na yang ilabay sa si impierno dili na na akong Dios dili ingana akong Dios akong Dios ra is gugma. Akong Dios, Ragyod is faithful. Akong Dios Ragyod mo'y makapadato na ako. Akong Dios Ragyod mo hatag og blessing. Mora niya akong gusto tuan na Dios. Now, kana siya na, na, aspeto, you will also be in trouble, lugar. Because God is all of that. And so, kaning duha, karon karon kamuntaga, dili man nato ko ang ato hisgutan tanan ko kinsa sa, sa gireveal sa yang Dios so duha lang kabok akong i-focus karon ang pagkakataas-taasan sa Dios ug ang responsi responsibility or accountability sa tao so let me let me elaborate further no kay i have to set the foundation kay nagsugod na ta karon sa bind designs and so chapter 26 So, God is sovereign, Pasabot ana is siya ang tagiya sa tanan. Ingon pa sa Salmo 24:1, ang tibuok kalibutan, ang tagiya ana is ang Dios. Ingon dayon ang ang, ang, ang pasabot sa sovereignty is that naasa naasa iya tanan ang, ang tanan autoridad ang kataas-taasan. Walay makabuot sa iya ha. Naasa iya ang autoridad. For God is the king of all the earth. Mo karon ang atong kung ano, okay, ang atong nation man god, Pilipinas man god is kon man ta. Ah, uh, demokrasya. Ang atong nasod kita karon nagdako ta na dili tagaila og hari. Nagdako po ta na atong atong na learn sa eskwelahan og ano history na daghan kay mga abusado ng mga hari. So mas maayo yun ni ang demokrasya kay dili ta butan. Di ba? Naatay atay vote. Pwede ta magbutar, na atay karapatan, na atay kanang makabuot ta, na atay say, in other words, sa unsay may sa ato ang nasod. So the idea of democracy mang good, no, and democracy has many good things, wala tanang ingon, no? nagdako man ta, nakahat, po ta, but in the kingdom of God, sa gingharian sa Diyos, wala na nahisgotan ang demokrasya. Ang gihisgotan na sa gingharian sa Diyos is that it is a kingdom. And usalang yun ang hari o unsay kataas-taasan, buot sa kataas-taasan na to, ang Diyos, siya ang hari, siya ang masunod. Naa sa iya tanan ang otoridad. wala sa hang mga tao. Ang pasabot na pud ani iyahang kaniyang dakilang kapangyarihan is naa iya karon ang tanan control no kita sa demokrasya di ba tuwing election makasabot ta na naa tao ang control kita ang naa sa atong abilidad your vote counts di ba so make your vote count because you have the power you have the control kung kinsa ang imo ang elect na mahimo og mayor or presidente or imuhang otoridad. Wala na again sa gingarian sa Dios. Naa sa Dios ang tibuok control. Ephesians 1:11 ingon kita tanan nakuha na to ang inheritance na gi predestine kita ang kabubuton sa Dios na Iya gi ingon daan no ang predestin ang predestin according sa yahang purpose who works all things after the counsel of his will. So unsay nahitabo? Ang tibuok na mahitabo sa imong kinabuhi ang tibuok mahitabo sa tanan kalibutan naa sa control sa Dios. Muna ang pasabot sa sovereignty, ang kataas-taasan. Naasa siya ang tag-iya sa tanan, naasa siya ang authority sa tanan, naasa siya ang control sa tanan. So, sabi pa ng ano, no? na God sovereignty, ang pasabot ani, gilukop niya tanan ani, ang tanan, absolute and unrivaled rule sa tanan niyang creation. So, what does that mean for your life? Let me show you unsay mga pasabot ani sa imong kinabuhi o ato ang kinabuhi. It means because God is kataas-taasan, Walay mahitabo sa imong kinabuhi na aksidente. Walay mahitabo sa imong kinabuhi na by chance. Ug na siya kanindot kay nakamatuoran sa Dios, no? Ingon para sa Proverbs 16:3 ang lot dice no murag dice na siya kung ilabay daw nimo ang dice wa makabalo kita di ba pag every time mo ilabay ta og dice dili ta makabalo unsay bugawa sa dice pero unsay may ingon sa, sa biblia unsay may ingon, ingon sa pulong sa dios na maski kana gamay na nabutang dice ingon siya kung ilabay na siya Maski ang desisyon sa dice, unsa'y may insura mo gawas, 1, 2, 3, 4, unsa na siya na number mo is from the Lord. Nothing happens by accident. Because God is in control. Ikaduha, na unsa'y pasabot ani, even when makasala ang tao, even sa sala sa tao, sa pinaka- ugly na, na sin sa tao, nagibuhat sa mga chosen people of God. Kung ikaw, Kristiyano, o na mga evil, sinful man na nagbuhat sa imuha o sala unsa sa maingon sa Diyos, even kana na, kana ka na aksidente, even ka na, God is still kataas-taasan, in control, absolute authority. Genesis 45.8, ang story ni Joseph. Diba? Joseph was the son of Jacob. Unsa may kibuhat sa iyang mga igsuon kang Joseph, na selos sila, ilang gilabay sa kanang atabay, o ilang gibaligya, ilang kagulingong igsuon. Grabe na, grabe na sala. And yet, ingon diri no? Yang gisulti karo ni Joseph, anak siya, Dili man kamo, ang nag nagbaligya sa ako niabot ko diri sa Egypt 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 Pero ang Dios ug ingon din siya no ug ang Dios nato ang naghimo sa ako karon na nahimo ko og leader sa Pharaoh Asa, sa made me a father to Pharaoh and a lord of his household nahimo ko og ruler sa land of Egypt So nasabta ni Joseph Lugar later on na unsay nahitabo sa iya, ha, gibuhat sa iya, krabi ka pait na nahitabo sa iya, Iyahang kagulingong igsuon, gibaligya siya na mahimo siya alipin. No, gitraidoran siya siyang kagulingong pamilya. Gitraidoran siya sa na priso siya sa Egypt. Daghan kay siyang nahit nah, agi na agi na na kalisod. Ingon ang Dios, ingon siya Joseph ang Diyos gihapon in control ato tanan. Usa na pod ka implikasyon, no? Ingon nga maski ang sala, maski ang pinakadautan na balak nagibuhat sa sa tao sa usaka, ka mangtotoo. God is still in control. Ingon pa diri, kamo you meant it for evil. Di ba? Ang inyong plano was evil. Your you it was sin. Pero God was kataas-taasan, even sa inyong sala, iya gibaliktad sa Dios Unyang gihimo karon nahimo siya og good in order na mahitabo lugar ang tanan sa na mahitabo is naagya sa plano sa Dios what a, a, reassurance no walay mahitabo sa ato ah, na aksidente walay mahitabo sa atong kinabuhi na maski unsa na sa kasakit maski unsa na sa maski sala sa lain tao na wala na ang atong Dios makaingon makaingon atong Dios may sorry kayo wala ko kabantay nimo sorry kayo na atiman mo na akong anak nabiyaan, tika, na tika ngonang nahitabo na sa imo pagka trahedya na ano pero ang atong Dios is always in control and na ta makasalig and so no he is in control sorry ni even when things go wrong Ingon pa diri His plans cannot be stopped. Isaiah 14.27 Ang Diyos is the Lord of hosts. Naana siya mga plano. And walay makapugong sa iyahang plano. Walay hari, walay nasud, walay uh, nuclear power, wala tanan. No? And, and usag yun is ano? Okay tinuod kini sa ito. maski sa to, di ba niya kita og covid 2020 pakaingon ta na daghan kay mga story karon tinuod ba ni ang vaccine mo work ba ni unsa man ni may tabo sa atong kaugmaon dana na to makita na kung wala tay masaligan na pader na kamatuoran kung kinsa si Dios na siya ang kataas-taasan tanan lugar kani makaingon ta sayanga sa akong kinabuhi oy nganong karon pa man ko na tao na kanina hitabo may pa akong lulululaw wala ka atubang og ingani hayahay pa kay sila kagawas sila anytime makaingon ka na ba na magmahay gyud ka so kung wala ni ng pagkataas taasan sa Dios sige ka og tan-aw sa imong sa no may patong sa una sa una na kinabuhi sige kagingon ba na og sige kag bahay magmahay din ka Magmahay ka na nganong nganong ingani ni oy nganong mo maning nahitabo nganong mo manito si kag tan sa una kay nganong man wala man kay gibarogan na na ang Dios baski unsay mahitabo sa imo yahan ang gitugot ug maayo atong Dios na si plano na maayo ug masaligan siya so permi ka magmahay O kung wala pug ka nagsalig sa Dios sa iyang kataas-taasan pwede pug ka mo aw sa imo kaugmaon ug sige ning kag Sige kag ingon, unsa na kay mahitabo sa akong pagmaon? Unsa na kay mahitabo sa akong sa akong negosyo? Unsa na mahitabo sa akong mga anak? Unsa na may mahitabo sa akong mga akong mga mga iro? Tanan. Tanan na lang imong pwede balakahan, imong balakahon. Ay, imong, di ba? Kay nga naman, wala man kay salig sa imong kagulingon o sa mahitabo kay nakita nimo atong nasod, atong mga leaders, wala man sila na ready. Wala man dili man sila kabaloon silang buhaton ani na mga pandemya. Wala may palang, pila naka, o sa katuig din nilabay, wala ang ang, ang tambal aning sakit. Di ba? Makita na na kung magsalig ta sa tao, kung magsalig ta o mga sovereign nation, maingon ang Pilipinas, sovereign kami. Di ba? Uh, kami ang ano, wala yung magbuot sa mo as a nation. The only sovereign God nato, no? wala, ang, wala nagilain na kataas-taasan God is ang Diyos. Kung so kung nata karoy kabarugan, na natay Diyos ng kataas-taasan, walay may tabo sa itong kaugmaon na dili sa iyahang plano. Walay may tabo sa itong kaugmaon na dili, na dili maka, makakontra sa iyahang pagkamaayo, pagka-faithful that He will keep His promise. Diba? Kaya kung dili kataas-taasan ang Diyos, dili niya makip ang iyahang promesa. Pero tungod, taas taasan na JOS, Diyos. Tanan ano, ang gi-promise, therefore, sa akong kaugmaon, sa ato ang kaugmaon, sorry, will happen. And so, di na ta kailangan mabalaka. Di na ta kailangan mahadlok. Kay maski unsa pa may tabo sa akong lawas, na ang may promesa para nako sa langit. So, balik ta. No? The implication of this truth is tanan. Pero gusto nako ako i-zero in karon kabuntaga sa unsay may tabo o sa kaning story karon ni Jesus na ang iyahang pagkakataas-taasan even niya ni sa iyahang karon misyon na i-save tatanan sa atong mga salak. So the sovereignty of God, ang iyang pagkataas-taasan sa iyang plano na mapasaylo ang imuha o gakuang sala. Monica karon ang story sa 26, 1-5. So notice no, na when Jesus had finished all these sayings, nakita nato here is that ang ang nindot kay nahitabo here is the so, unsa man ang unsa man ang nahitabo ani no unsa man ang iyang istorya di ay na nahuman na siya If you remember, no, since chapter 24, nag naglingkod na karon si Jesus sa bukid sa Olives, no, Mount of Olives, o nagwali siya dito. So, kani ang yang giwali na yon sa Mount of Olives from Matthew 24 o Matthew 25 is unsay may tabo sa yung ikaduhang pagbalik. So, di ba? Ang, ang end times, the end of the age, pag ang kalibutan, hukman na tatanan, yahangi story dito unsay mahitabo ug dapat magandam kita. So muna na karon na after siya nagwali, naapagyapon siya sa bukid sa Mount of Olives, naglingkod, storya niya iyahang mga disipulo ni nahitabo ang story sa 26. Pero nag-move on na ni ang story ni Jesus. Karon na lugar ang Matthew 26, Matthew 27, ug Matthew 28, dinhi na nato makita ang Passion of the Christ na ang malansang na si Cross after two days, mamatay siya sa Cross o mabanhaw siya three days later. Mo na ni karon ang ang hisgotan sa simbahan, no? Every time we will share the gospel. And so, ang iyang kastorya karon ang iyang mga tinunan. Okay? Now, you would you would think, no? Again, if unsa how do you define success in ministry? How do you define success in your life? Because at this point sa kinabuhi ni Jesus, tulo na siya katuig, naghago sa ministry. Tulo na siya katuig, since nagsugod siya, og wali, og tudlo, og nagtudlo about sa kingarihan sa Diyos, na ang mga tao, dapat magrepent na sila, og mag-believe sa Yaha, Tulo na siya katuig, naghimog milagro, If, ang question karon is how do you define success? How do we say Jesus, you're successful? Kasi kung karon nagawa na mga definitions of success is this: successful ka na minister, successful ka na simbahan is if daghan mo, di ba? Ang tanaw lugar na successful ka na simbahan or not is daghan mo. So kung tanaw na to, no, na, Successful ba si Jesus kung kana na standard? Ang standard ba na sa Diyos of success or ato-ato ara ng way of trying to know what success is? Because at this point, no, ingon pa sa John 6.66, daghan, no, hundreds and, and daghan, kita, daghan kay daghan kayo mga tinunan ni Jesus na miya na siya. Gamay na lang sila na bilin din hi karon. Gamay na lang sila. Tulo ka tuig nila pa eh. Unya ang ang gistoryahan karon ni Hesus, duha na lang kaadlaw ilansang na siya sa cross, gamay na lang sila. Mingaw. Dili successful no. Unya na pay no, naingon ang pastor, ang ko sa ka pastor ingon. Ay dili ka pwede mag criticize ni Joel Austin kay tanaway simbahan, daghan kay sila og dato kay sila. So another way day to to determine success is unsa ka dato ang imong ministry. Kapila daghan na ba kay ka og Daghan ba kay kaoguan? Kay na-bless man ka ni Lord. Di ba? Ang atong idea na na-bless data is gipadaghan mo sa inyong simbahan o daghan o gahatag o kwarta. So, generous. So, dana to na makita, no? If kana na po na nga to ang barometer of success in the Lord, success in the ministry, success in life, pangutan-unti ka karon, milyonaryo na ka? Bilyonaryo ka? Pila unsanay edad siyo? Unsay nimo edad karon? Na naka sa 30, 40, 50? Ay, dili ka datu? Ay. Sorry ha, dili ka blessed. Nakita nato no, there's something wrong with the idea na kung dili ka datu, dili ka blessed ni Lord. Because nakita nato atong Dios mismo Dinhi sa time diri sa kalibutan, dili siya dato. Kinsa man ang iyang tinunan. Klase-klase ang -klase tao. From gikan sa wala ay nahuman na grado, fisherman, to a tax collector, to later on a, a doctor. No? Naagali pariseyo. So, lain-lain from educado to uh, uneducated, from pobre to to dato mix. So kung may ta karon ay dili ka tinuod na disipulo kung pobre ka. Dili na na siya mo kung kinsa karon ang Bible na kinsa ang Dios sa Bible na to. Nag, nag, na, isa ka na kabakak karon na nag-go around sa mga churches karon ayaw og tuo ana mga so we never base success no kung daghan ba ang imong membro sa imong simbahan dili ka mo base og success na gi-bless ka ni Lord kung dato ka ba or dili og dili pud ka mo base og success kung mingon ka hayahay na imong kahimtang wala ka ni agi kalisod dili ka na kamao ang basis sa success sa Diyos. So when Jesus said to His disciples, nakita na to, no? Na si Jesus, maski dili siya dato, maski gamay na lang nabilin sa iyang disciples, He has, He is determined to obey God, the Father. He is determined to obey the will of God. He carry out gapon niya. So faithfulness, my dear friends, is the barometer if you are really abiding in Christ, remaining in Him or not. And so, ingon din siya sa versikulo 2, Kabalo ba mo? Yang, remind yang mga tinunan. Kabalo mo ha? Pahinomdoman ta mo ha? Na after two days, muabot na ang Passover. Unsay mahita mo sa Passover? Ang Son of Man is the title na Jesus calls Himself, no? is a title of humility. Ingon siya, ang son of man ako is ilahan ako karong ilansang sa krus. Think about that. How can you guarantee? How can you guarantee as if done deal na ni? As if mo na siya ang mahitabo. Si Jesus niya ingon ha, kabalo mo ha, remember, after two days, ilansang na ko nila sa krus sure na mahitabo. Dili mangali ka kabaloon sa mahitabo sa imong kaugmaon or unya mahitabo 10 minutes. Dili may sa ako isulti. Next, after 5 minutes from now. Di ba? Walay, walay tao makabalo unsay mahitabo sa, sa kinabuhi 1 second from now, 5 seconds from now. Pero Jesus is showing sa iyang pagka-kaalamon sa tanan, iyang karong gipakita ang kataas-taasan sa Diyos na after two days, guaranteed, malansang ko sa cross. Promise kani. Ang Diyos na kataas ra ang makagaranti ani. So gano'n man, Ano importante man na, no? Kay, kabalo ba mo, dili lang ni Mao na time nag-iingon si Jesus na ilansang siya sa cross in advance. Nagsulti na siya, anak, gikan pa sa Matthew 16. If you remember ang atong wali sa una, Matthew 16, 21, ingon ra no, from then on si Jesus, iyan ang nagsugod na sa og explain og oh, grabe pa no. Very very clearly, very very plainly. As in lantaran ba? Pinta baraha ba? Guys, padulong ta sa si Jerusalem ha. Kailangan ko mo Jerusalem ha. Kay dito patyon ko nila, ilansang ko nila sa cross. Okay? Klaro? o dara dahil nakita no, na kinsa pagay mo buhat sa iya, ha? ang mga pari o ang mga teachers of the religious law ang mubuhat ani sa kuha. Think about that. Unsa na isa ka-amazing na padulong pa lang sila sa Jerusalem. Ginaingnan na niya, ginaandam na niya iyahang mga disciples kabalo na si Jesus unsay mahitabo. Og dili lang na sa kanina pana, panahon, Matthew 18:22, tanawa ng Luke 19:22, tanawa ng Luke 12:50, again and again. padayon ni siya og storya. O guaranteed bigin ninyo pagid sa ani ho. sa ikatulong adlaw mabanhaw ko. Plano sa Dios, hindi plano ni ni Jesus. Makaingon ka ba? Jesus, grabe naman. Kung kab kabalong manay ka na mo, addo kag Jerusalem, patyon man manay ka, kanong mo addo pa man ka dito? Diba? nag, kung kabalo ka na mo, punit kag bato, imo nang bunal-bunal si sa imo ulo, kabalo ka na magdugo imo ang ulo, magbukol ka, anong imo pa ang ibunal lang imo, ano? Muna ang gi, huna, -huna ni Pedro. di ba? Muna si Pedro, yang gipugngan si Jesus. Ingon siya, ay Jesus, ayaw na lang ato Jerusalem. Di ba? Ayaw ka Unsa Kung sa may kibuat ni Jesus, ay eh, ha, niya si Pedro. Kikiklaro naman ni Jesus, plano ka sa Diyos. So kung imo kong pugnan, imong ginabuhat ang plano sa yawa. Nakuha ni mo? Dili, ma why makapugong sa kataas-taasan sa Diyos? So nakita din nato karon is that Ingon sa karon sa kaninang nindot kay na plano is that ingon niya karon two days from now Passover ang pista sa Passover ang paglabay sa anghel ug yahari na karon gi-connect danha ko malansang sa cross sa kana gyud na panahon so grabe ka specific no in two days sa pista sa paglabay sa anghel sa Passover malansang ko sa cross Okay guys, that's the plan. Ganong kailangan magiging siya mahitabo sa pista sa paglabay sa anghel. Unsa may significance ana? We have to set the, kono, you will see this very important truth. Sa Exodus 12:3 ni siya nahitabo ang paglabay sa anghel. Exodus 12:3 panahon ni Moses. Naa sila sa Egypt. They were still slaves. Mga alipin sila sa mga Egyptians. Sige sila kanpo Lord, save us, save us, set us free o gitubag sila. Gitubag ilang pag-ampo. O gipadala ni Jesus, ani ah, ni, Lord si Moses. O karon nilabay o pila ka mga milagro, mo na ang final miracle na mo na karoon ka rin ang maka final yun na miracle na buyan na sila. Mabuyan na rin sila pag ani? Eh. Unsa man ni siya. This is now called the Passover, ang paglabay sa anghel. Ingon din karon no, ingon si ang Diyos, pinagi kang Moses, ni tanan, ang ng tanan ang tao sa Israel, no? Na on this day, tanan tao dapat mokuha sila ng usa ka karnero. O kaning karnero dapat wala gini siya tatsa, no? Nindot gini siya dapat na karnero og ila ding buhaton is imo ni siyang i-observe o you will then kill this lamb. So, kuha mo o uh, karnero para sa imo hang uh, household, sa imo family, mo represent anak, patya na ang karnero, unya, ang dugo sa karnero na inyong gipatay, inyo karon ni siyang ipintal sa inyo pusti, sa inyong portahan. Okay? And then, unsa ninyo buhaton? Kanon din ninyo ang ang meat sa karnero ug mo na ni karon ang itawag nato na the Lord's Passover. So, ipasupot sa Passover, Lord. Yan i explain Ingon siya diri, For I will pass through, pass over the land. Ang Diyos, no? And I will strike all the firstborn in the land of Egypt. Meaning, buhat, mag, akong hukman ng Egypt. Ang tibok, nasod sa Egypt, akong hukman, o may tabo is, tanan, no? Maski tao, maski hayop, mahukman na sila tanan, akong i-execute ang akong judgment, ingunin siya, ako ang Diyos. Why magbuot, no? Ako ang Lord. Ingunin siya din eh. O gano'n man, dili mo mamatay. Gano'n man, labyan ka mo sa Diyos na dili mo mamatay, dili mo maapil sa hukom, sa, sa the, the judgment of death, is because kung makakita ang Diyos sa inyo sa dugo sa karnero, kung makita niya ang dugo nakipintal sa portahan sa inyong balay mulabay ang Diyos anang panimalay ug dili niya patyon ang nasa sulod the Passover. no and then i will pass over you and walay plague will befall you to destroy you na akong akong buhaton sa land of Egypt And karo ingon niya ni ingon sa Exodus 12:14, timan ini na adlaw, permi, tudluan ni siya, himuan ni siya og Memorial Day, himuan ni siya og pista, no, a Memorial Day, to a feast to the Lord throughout all your generations. So gitudlo ni sa Dios sa una sa Exodus. Nahitabo gini sa sa una. Nakita din nato karon kinsa man ni ang lamb pagkita ni John the Baptist. Unsa ang gi ni John the Baptist? Nakakita siya ni Jesus. Unsa ang giingon? Behold, the Lamb that was the Lamb of God that takes away the sins of the world. So kinsa tong karnero gipatay sa Egypt sa una para moy mapintal na iyang dugo para labyan sa Dios dili niya hukman na ito'y meaning advance to na nitudlo kung kung sa'yo buhato ni Jesus para kanato na The Passover. O kung ingon ni Jesus, malansang ko sa cross, isacrifice ko patiyon ko nila sa Passover. Kung pasabot sa Passover, na ay karnero patiyon, ang iyahang dugo ipintal, ang iyahang kar, iyang karne kanon, o tanan panimalay na nagbuhat na, na, ana nagtuo ana labyan sa Dios of dili niya hukman na save lugar sila igon ni apostle paul get rid of the old yeast that you may be a new batch without yeast as you really are you know meaning live holy lives ngano man for christ kung ang Dios si Hesus Kristo ang imuhang Passover lamb has been sacrificed. Ang imong kinabuhi, mabag-o. Uy, nanapod ang kono, the Christ as our Passover lamb. Peter, unsang saan ba yung ingon? 1 Peter 18.20, For you know that it was not with perishable things, no? that you were redeemed, meaning, walay kwarta na naka pa set free sa imo sa sala. Wala ka gibalak, gi gipalit, pinagis sa ginto. Kundili, pinaagi sa dugo, sa precious blood ni Hesus Kristo. You see the blood of Christ? Yang gi shed sa cross? Unsa siya? A lamb without blemish. Perfect. Walay sala. He was chosen before the creation of the world. Ang plano sa Diyos. And he reveal the la last time. Unsa may ingon ni Apostle John? Revelation 13:8 na kita. Jesus is called the Lamb that was slain from the foundation of the world. So grabe ka connected ang sacrifice ni Jesus sa cross o ang Passover na nahitabo sa Egypt. Ang Passover is in a way, mogya po na ang gibuhat sa Diyos kung nituo kita sa lamb that was slain, si Jesus Christ, He saved ta o diri na kita hukman sa judgment ni God. So, mo ka na ang plano. The salvation plan. The salvation plan, ang say, plano sa Diyos para masalbar kita sa atong mga sala, para mapasaylo kita sa atong sala, kung kita makasasala na tao, and sa tanan tao nakasala, o yun ang Romans 6.23, the wages of sin is death, we will surely go to hell because of our sin. Unsa may plano sa Dios para masalbar kita? Jesus must die for us as the lamb, sacrificial lamb. And it's to be on the cross. And dapat mahitabo siya sa Passover in two days. Kanigyo na tuig, dapat mahitabo. Now, makaingon na karon. Dili na siya mahitabo kung dili kataas-taasan ang atong Diyos. Nga man, abi mo kita lang na ay small group, naapoy lain small group. Abili mo nimo si Jesus ang naay small group, naapoy lain na small group, na na group nag-meeting ani na panahon. Nag-Bible study, gapon sila. Kinsama ni sila. Naagapon sila sila'y plano. The second small group with a plan. Makita na to sa versikulo 3. Kinsa ang ilang nasilang small group? Ang mga chief priests, ang kinakataas-taasang pari. Ang mga leaders sa Israel o ang, ang the pinakataas na pari, the high priest, whose name was Kayapas. Nagtipok po sila. Nag-meeting po sila. Nag-meeting po sila. Unsa man ang ilang imitingan. Makita na to, no? una, before nato to explain kung silang gimitingan, kinsa una ni high priest. Kung sa'yo pasabot sa high priest. Ang high priest, usara siya sa pinaka-importante na posisyon sa Israel. Kay muna siya ang, siya ang responsible, responsible to offer the sacrifice of sin, the sin of atonement, the atonement sacrifice for the sins of the people. Siya ang maghalad. No? Nagsugod ni kang Aaron. Aaron. Siya ang high priest sa una, nagsugod ni siya, hantod sa anin na panahon. Now, ang problema ani karon is that gumikan kang, a, kang Aaron na ay nahitabo sa pila katuig na nakorap na ni na office. Gano man. During the high times, uh, Roman times de, Sa panahon sa Roman, panahon ni Jesus na, na si Jesus sa kalibutan, si Caiaphas na ang hari, ah, sorry, ang high, ang high priest. You can imagine, Kayapas became the high priest when Jesus was around teenager. Naa siya sa mga dosi uh, to 18 na anyos na si Jesus nahimo ni siya o high priest. Karoon na 33 edad na ni Jesus, siya pagyapon ang high priest. Now, kanina panahon na, para ma-high priest ka, dili na tungod kay gitawag ka sa Diyos. Kung dili, dapat gi-appoint ka sa Rome. Na high priest ka dili tungod kay imong lolo na lolo pag na trace nimo na imong lolo si Aaron. Aaron, mo man sa dapat. Dapat ang mga anak o mga anak sa anak ni Aaron lang dapat. Kanina panahon na wala na na di na nila ginasunod. So, kung gusto ka maging high priest, palita. Bayad ka. Okay? Gusto ka maging high priest? Dapat na kay connection o bayran mo ang Roman uh, uh, rulers para ma-appoint kanila as high priest. So nahimo siya og corrupt. Kadumdum mo sa sa katong gipang palayas ni Hesus sa iyang templo, mga merchants, mga kurakot na mga mamaligya, di ba? Na ato si kickback ato si High Priest. Na monang suko kay si High Priest kay apilang iyang kaldero na yabu. Okay? Giyabo ni Jesus ang kaldero ni High Priest kayapas monang dumot ni. Okay? So, na hitabo di karon is Si Kayapas, dili ni siya descendant ni Aaron, pero marama man siya iyang giminyo ang daughter sa former high priest. So, na, na siya yung connection. Now, makaingon ka karon Political genius ni siya na tao. Ganun, makaingon ka, political genius ni siya. Because, iyang termi, iyahang terminology, ah, terminology, iyang termino. iyang termino is 18 years bilang high priest. Para naalang mo yung concept, no? Ang high priest before him, tulok katuig lang ni Lahutay. Giilisan na ug ang high priest after sayaha lima ka bulan lang this guy is a political genius a politician na kabalo siya modula. ug makita nimo siya in 100 years siya ang pinakadugay na naa sa termino no in 100 years 20 28 ka high priest ni Labay sa panahon ni Jesus, ha? so before Jesus was born and after, after in a span of 100 years, 28 high priests nilabay. Siya ang pinakataas na nilahutay o kanina posisyon. So, high priest, come and go. Pero maayo kay ni siya in terms of marama. Okay? And so, kabalo siya na kung wala ning dili, dili, unanimous decision ang ruling court nila, ilang religious council, ang Sanhedrin, dili, ang high priest, walay, walay gahom, walay karapatan para patyon niya ang usakatao. ka Dili siya makapwede mo ingon, patya ning usakatao, ka tao, hukman niya o, kamatayon kung wala ang full support sa Sanhedrin, the ruling council. So, unsay kibuhat sa marama kay nakayapas nagtawag siya o midnight cabinet. Nagtawag siya o secret meeting. Dili kompleto ang Sanhedrin. Katong ay mo suporta sa iya ha. Ihang e kitawag. Nagplano sila karon para maaresto si Jesus secretly o patyo nila. Think about it. Lahi ang plano sa mga evil men sa salvation plan sa Dios. Lahi sila plano. Ingon e si Jesus, in two days, patyon ko sa mga pari ug um, ilansang ko sa cross. Dapat sa Passover. Unsa sa ilaha, sikrito. Dili dapat, no? Not necessarily sa Passover. Ganun man. Hate kay nila si Jesus is tungod, usaka ex explanation na na is John 11, 45 to 48. Naay si Jesus na milagro, iyang gibanhaw sa si, si, Lazarus. Namatay si Lazarus, iyang gibanhaw. Nabalik og buhi. Daghang kay tao na nagtuo kang Jesus. Dagan kay tao na amazed. Unsa ilang kahadlukan, anak sila. Naamay may nisumbong sa mga leader, sa pariseyo. What Jesus had done. Ingon din sa 47. The chief priest and the Pharisees, nagmeet din sila sa Sanhedrin. Unsa ilang ingon. Huy! Kung ato ning si Hesus, tanan na noon tao mo tuo sa iya. Mawala ang ato ang way of life. Mawala ang ato ang kribil kribilidad. kay lahi ang ato ginatudlo. Everyone will believe him ug ang mga Romans will come away and take away our place and our nation. Maguba tanan. Mo ang ginahadlukan sa chief priest mo lang gusto nila patyon si Jesus. Kapila na nila try o patay si Jesus, kadaghan na. Kadumdum mo, oh, si Herod, unsa may kang, kang Jesus ato na panahon, gitray o patay ni Herod si Jesus, katong baby pa lang siya, wala ni succeed. Gitray sa mga tao sa iyahang hometown, na patyon nila si Jesus, na ilabay nila sa, sa cliff, sa cliff sa pangpang -pang. okay think about it Dinhi patyon siya sa mga sundalo Dinhi he patyon nila si Jesus paglabay sa pangpang -pang. -pang. he sa John 5:18 patyon nila si Jesus pinaagi sa pag try og ibato siya so nakita na to na daghan na kayo mga pamaagi pamaagi nagitrain nila og patay si Jesus pero why ni succeed man atong Dios kataas-taasan man igun siya mahitabo ni sa Passover mahitabo ni siya ani natuig ug ani na adlaw ang 26:5 ingon din dinhi eh. ang plano sa grupo ni Kayafas karon ingon sila dili nato siya patyon during the Passover Lahi ilang plano. Nga naman, ilang kahadlukan is kung patyon nila during the Passover feast, naa may magkagubot. Kay kung sa una, makabalo sila silang history, o kabalo mo sa history, na anay nag-rebolto nag, nag o nagkagubot na hitabo sa Passover sa una. Sa panahon sa uh, sa panahon sa history na ano na Passover to just forgot unsa to na term or ano but 3,000 people died that day. O gitreten sila sa Rome. So hadlok sila karon na tungod ni Jesus, magkagubot na po ang during the Passover. O kato ilang kadlokan na kwaon sa ilaha sa Romans. Mahita bo. So ingon sila, dili na to dapat patyon si Jesus sa Passover. Now, here, mo siya, no? The Jewish uprising after the death of Herod, 4 BC. Mo na itong 3,000. So nakita nato here that the plan of the high priest and other leaders patyon nila after. So duha ka plano. Una, ang plano sa Dios. Dapat mahitabo during the Passover in two days. unsay say plano sa tao. Patyon nato si Jesus. Pero after sa Passover. Ug dinhi nato nakita na ang sala ni Kayapas Ugang ang sovereignty sa Diyos mag-iusa. Ana siya dito? before this, John 11, 49-53. Si Kayafas, who was the high priest that year, nga si gisulti, tungod kay siya ang high priest. ingon siya, mas maayo pa, usa katao mamatay, kaysa kibo kita diri sa nasod sa Israel, madamay. Muna, karon ang iyang reason, na baski siya ang high priest, wala na siya problema na buhaton niya ang sala, na patyon niya ang usa ka inosente na tao. Wala na siya problema na patyon niya ang anak sa Diyos. Tungod kay ang iyahang, iyahang is. Mas maay pa na siya mamatay kaysa madamay tatanan. Pero kabalo ba ba unsa? Kabaw mo unsa kanindot ang kataas-taasan sa Diyos maski sa sala sa tao? Because John 11:51, the following verse will tell us, Wala to giingon ni Kayapas sa iyahang kagulingon lang na rason. Tungod kay siya ang high priest, gi himo siya sa Diyos na siya karon ang musulti na Jesus will die for the entire nation. ka nindot ang taas-taasan na kamatuoran even sa sala sa tao. Now we go to the second truth, no? Okay. Kung gigamit din siya sa Diyos, so dapat walay sala si Kayapas kay gigamit naman siya sa Diyos. Kana na argumento, dili man siya bag-o, no? Later ato na siyang makita. Pero let me tell you, God will hold us accountable sa atong sala. Same raga po na siya na truth. Same raga po na siya na God. God is sovereign katastaasan, wala yung makabuot sa iyahang plano, o mahitabo o gidna. And yet, God will also hold us accountable sa atong sala. Mutubag ta sa atong sala. Nga naman, nakita nato si Kayapas o ang mga leaders ato na panahon, dili sila inosinti. Makasasala sila. And so, nakita na to, no? Proverbs 6:16 to 19, na ay six things the Lord hates. Seven that are detestable to Him meaning sala kini unsa man haughty eyes pride garbo a lying tongue bakakon hands that shed innocent blood unsa ilang plano buhaton kang Dios kang kang Jesus patyon nila innocent si Jesus makasasala sila na sila pride a heart that this de that devises wicked schemes unsa ilang gibuhat atong gabihon na nagmeeting sila na plano sila first degree murder. Pari ka ha, pero nag first degree murder plano ka. Feet that are quick to rush into evil. A false witness who pours out lies. Unsa ilang plano? Manguha ta, mag ta og lies against Jesus. Nakita na to, nasa kasing-kasing ni Kayapas o kanilang mga leaders, dili sila inosinti. Makasasala agad sila. Ikaduha, ilahatong choice na wala sila ni To'o kag Jesus. Ingon si Jesus sa John 8.45, sa una pa ni, while Jesus was in His early ministry, ana siya, giingnan man tamo sa kamatuoran. Di lang mo gatuo. Kabalo na mo. Nakakita na mo. Wa lang gid mo ni Tuo. Kung ingana bitaw no? Let me tell you. Kung ingana na na bagay, na ingnan ang igorati ka ingnan morning morning na sa ingon sa Bible oh. Si si basaha please ang Bible. Ug mutuo na dayan diretso ang tao. I wish ingana ka sayo no. I wish ingana taka buutan na atong kasing-kasing na kung presentahan lang nimo og kamatuoran sa Dios. Mutuo diretso. Pero ingana ka daotan na atong kasing-kasing. Kay maski makakita ta sa kamatuoran sa Dios, dili ta gusto mutuo. Guilty kita. And ikatulo, hukman kita sa Diyos atong mutubag kita ani na sala if padayunan nato ito follow ang atong selfish desires imbis mut, mut, mutuo ta sa Diyos. Ingon pa sa Galatians 6.7, dili nato ma binuangan ang Diyos. We will reap what we sow. We will harvest what you plant if you will reap sin, you will harvest judgment, destruction. So, naan na mga common objection regarding sa kataas-taasan sa Diyos. Ug badunggan yun ni mo ni sa una pa, hantod ka ron. kung dili ni mo, sabton na atong buhing Diyos is kataas-taasan. Kung dili ni mo ni madawat na ang, ang iyahang gospel, ang iyahang salvation plan, is apil gina na, na kataas-taasan ng atong Diyos. Mone atong itubag sa iya Well, kung Diyos, kung ang Diyos na to is kataas-taasan, unsa na man akong free will? Kanoong na What about my free will? What about my my choice? Wala di ko i-vote. Eh, Ikaduhana objection against sa kataas-taasan sa Diyos. Dili ko makatuo og Dios na mupili siya sa naay masal masave og naay dili masave. Dili na ko na madawat. Kay for me that is not my God. That is not loving. You see the problem? Kung akong bulagon ang sovereignty sa Dios that God is love and gracious, I will not recognize my God. I will not know my God. Ikatulo na objection, kung kataas-taasan ng Diyos o ang iyang tib ah, kabubot, ah? tibuok plano o kabubot on morag masunod, nga mag-ampo po man ko? kailangan po mo mag-ampo kung ang Diyos na may masunod? What's the use? And that would be another objection. What about objection number four? Sige, kung siya ang katastaasan, ngano'ng nung yara mangyabuntang parusahan o kamatayon, kung wala man niya gipili, wala man chance, di ba? So God is not good. God is not fair. Let me tell you this. Gitubag na na sa Diyos sa Romans 9.13. Romans 9, just read 9, Romans 9. I'll tell you a portion of it. diri sa, in the words of the scriptures, I love Jacob, but I rejected Esau. Ang Diyos ng ingon, gipili na ako si Jacob. Wala na ako gipili si Iso. Ingon din siya din For God said to Moses, I will show mercy to anyone I choose. And I will show compassion to anyone I choose. Nakita ninyo? Iyahang pagkakataas-taasan. Ako'y magbuot. Ingon ang Diyos. Ako'y nagapili. Kinsa ko muhatag og mercy. Kinsa ko muhatag og compassion. Ingon din siya din eh. It is God who decides. Ang Diyos, ang kataas-taasan, wala na yung mulabaw. Kaya kung naapay magbuot sa Diyos, dili na siya sovereign. Kita na ang sovereign. Kung may ingon karon once a year, tipok tataran mga kristohanon, mag-vote mag tabi, mag-vote. Lord, mori among vote. Butan ka na mo. Dili na na siya sovereign. Kita na. So it is God who decides to show mercy. That is the truth. This is true. No, it is grace. Apart sa yang saving. Nana ni ng pangotana. Nara ang pangotana, oh. Remember the four objections na akong ihatag sa si na inyo ng ehemplo? Nara. Well then, one might say, oh, why does God blame people for not responding? Nga nung singlan na mga sa Diyos? Kung siya niya ang katastaasan. Kung siya niya ang mga buot. Di ba? Aren't they doing lang unsa iyang ingon? Siya may nang kahang nagbuot sa ila. Nara ang objeksyon. Di na lang kung mag-ampo kasi ikaw rin mag apoy magbuot. Di na lang kung mag-share o gospel, kasi ikaw rin mag magbuot. Nakita rin nato ang tubag. No. Don't say that. If you are a true Christian, you cannot say that. Who are you? Gibalik ni Pablo. Gibalik Di sa Diyos sa imo Kinsa ka man na magbuot kinsa kaman man na magquestion sa kataas-taasan sa kingharian na wala na'y makalabaw kinsa ka man na ikaw man ang gihimo ug siya ang creator ah siya ni ang argument niya ingon siya ang creator og ang clay ang creator ang magbuot ang potter mo'y magbuot sa clay kung naghimo ang potter para something for good use, siya ang magbuot. Kung naghimo ang pater for another use na malabay sa garbage, siya ang magbuot. In other words, nibalik siya sa kataas-taasan, sa kamatuoran, sa kataas-taasan sa Diyos. So Christians, if you are a Christian, if nag-wrestle ka sa sovereignty sa Diyos, believe na mogi na ang ito ang Diyos yan ang na nang-reveal. The language is all over there. And yet, nakita na to ang second truth. Ingon diri. Yes. Maski tinuod ni. Mutubag ta sa ato ang personal na sala. Sa atong gibuhat personal. Ingon sa John 3.36, Kung anyone who believes in God's Son has eternal life. Anyone who does not obey the Son will never have eternal life. Imo ha choice. Na kay choice. This is true. And this is true. You're talking about the same God. Dili ka pwede, mora niya akong truth, O oh Lord. Dili ko ganahan ani. O dili po pwede, mingon ka, mora niya akong truth, God. Ikaw may nagbuot, so dili na kumubuhat ani. Nakita ni Ang problema kung imuni karong ibulag. Ang imong problema kung imuni siya karong ingnon, dili ni siya pwede magkuyog. Atong Diyos ang duha ka kamatuoran, usa ka ni. Philippians 2.12 Dear friends, ingon siya, work hard to show the result of your salvation. Obey God with deep reverence and fear. Gingon din niya, ang sovereignty sa Diyos. It is God working in you. Ang gracia sa Diyos sa imuha, It is God giving you the desire, the love, and the power, the will to do what pleases Him. Ang grasya ragyapon sa Diyos, na katastaasan, mabuhat sa imuha para matuman ka sa imuhang dapat buhaton. So mo kani ang elemento na makita nimo from now on that part sa, sa gospel sa Dios makita kanimo na God is katastaasan Og, He will hold us accountable sa atong sala. If dili kita, talikdan ato mga sala, o mutuo sa iya. So may God give you the grace to believe and to be at peace. Because in His sovereignty, we will find peace. Magampo kita. Salamat Lord sa imuhang pulong. Salamat Lord sa imuhang pag Uh, sa imong kamatuoran na even Lord uh, many kanisya na many people are still even today have asked questions Lord sa kanina kamatuoran ikaw ang Dios na dili nagabag-o ikaw ang Dios already Lord so loving so knowing so gracious na imo na kaningi hatag ang answer already imo na karon klaro as in klaro gid oh Lord sa imo imo ang pulong Og na lang sa amo ang karon since you have already revealed it na mutuo ani na isurrender na mo ang amo ang nabalhan sa uban tao ang among ang, ang, ang unsay gitudlo sa among sa una og mo kami sa kani na kamatuoran na imuhang pulong i pray that you will grant your people lord the, the understanding through your grace in jesus mighty name amen